saya sa may buntag Luzon. Huwag may buntag sa tibuok kalibutan. Nga kanunay nagasunod na itong programa. Huwag may buntag usap sa tumaisoon diyan sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental. Huwag sa itong syudad sa Cagayan de Oro City. Good morning, adlaw galon nga Sunday. This is the day that we will rejoice. No? Magkakalipay ta. Oh, salamat. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kaning kabuntagon nga super, super, super sweet ang among katulogon. Super, super, super healthy ang among lawas. Super, super victorious ang among kinabuhi. Tungod kay kanunay ka nagamando ka na mga tos sa kadaugan. Holy Spirit, acknowledge your presence this morning. Give welcome to God, Dios Espiritu Santo. Salamat, Lord, kay ikaw na po mag-ministeryo sa mga katawan. From the north, south, west, east, in mga brain ng ilang spiritual eyes. Aroon sila makasabot si mong pulong. O salamat sa anointing. Father, ay mag-impart sa mga lagad aroon sa pagbungkag sa mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliang, kamatay, nag-isabot niya sa nasa kahanginan, divorce, division, and belief. Tanang klase ng mga demonyo na magsamog-samog, I will bind you in the name of Jesus, go back to the abyss. Di ka na mabalik. The principalities, the powers, the rulers, this wickedness in high places, the prince of this is the God of this world. I will bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Didi ka mo kabalda. You cannot hinder because I know and you know that you are eternally defeated by the blood of Jesus. Huwag salamat, Father. Walay makababag sa mga kalag ng mabaha ng mga fellowship this morning. Mga kalag nagipili sa Diyos before the foundation of the world. Magabaha sa Word of God, Spirit and Light. Pastor Alfred Kaslan, huwag sa uban po ng mga kauban sa Word of God. Lord, salamat! Salamat kaya mawagtang ang mga corrupt ng mga leaders, na mawagtang na ang mga sawak sa mukha ng mga demonyo, anong klase ng mga demonyo, na bungkag ang ilang gipang taguan in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, mga bungkag, mga palpak. Salamat, Padre, ang tanang pinuhat sa langit, sa yuta, ilalong sa yuta, mo yugbo sa iyong halan. Tungod kayong halang kamahalan. Huwag salamat sa minsay ang tukma ang kailangan sa iyong mga listener. All the glory belong to you, Father, in Jesus' name I pray. Amen. Okay. So, sa makausapan, may buntag sa tanang. So, ako among gi-invite to join our fellowship, no? Natay fellowship diha sa kining sa Libun, Kabuyaw, Kabuyaw, Laguna, San Isidro Homes, San Isidro Homes, Kabuyaw, Laguna. Naa si Pastora Vivian Lizardo. So silang duha, balang asawa ni graduate na sa itong training. So you can join to fellowship. Nung aron makasabot mo pag-ayo. O diha usab sa kining Bohol, Pandan, Hagna, Bohol. Na si Pastor Chupiluyo.
o giya usab sa nanaputay nanaputay Word of God's Freedom Life diya sa Cebu. Murag bugo man din na, nakalimot na ko. No? The Word of God's Freedom diya, igsoon. Fellowship mo kay saan nga hihay ka? Saan nga sakit? Saan nga daghang tagkwarta? No? O diya usab sa kining nabud sa Camiguin Island na si Galdo wani ang asawa no sa Camiguin Katarman sakop na sa Katarman o gihapon sa ani Iklaberia na si Pastor Jory Katarata sa mati si Pastor Bernie Katarata Bernie Sinagunya. So, salamat sa Diyos nga malukop na to ang tibuok Pilipinas, not only the Philippines, the whole world. No? Okay. Sa ato usap diri, no, I will invite you to join our fellowship diri sa Montalban Capistrano, Capistrano Montalban. So, imo ni mong driver, Capistrano Montalban sir, mga rila, mga taxi. No nya ang bugo liner mula husband nga diri sa ato sa Capistrano. Nahuno mo sa Montalban na may sinihan nga marka di Rizal Teacher. Diri atong fellowship. No bugo lahos na diri. O diha sab sa kining bulwa lahos diha pun diri agi ang tanan mga sakyanan sa Bunbun. Sa Bayabas, lahos dire isuon sa Capistrano. Nya dunay mo makita da ingon nimo driver Capistrano Montalban na inol mo Rizal Teacher nga sinihan. No ni atong fellowship. O kamo diha sa Tagaluan. Natay na isa kena nato diha nga magakuha. No kay double ride mo na diha. No? So mo ana ang sakyanan mga ating mga magikan diri alas 6 tingali na diri alas 6 media o alas 7 yung kaduhan ang mabalik so mao gyapon da sa kwan mulugan sa hapon sa mulugan no sa diri sa Taguluan Buntag okay so padayon ta sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos tungod kay ang pulong sa Diyos may lamparahan sa itong mga tiil no? Kahayag sa itong agyanan para ang atong agyanan super, super hayahay no? Gusto mo yun sa Diyos na atong kinabuhi mahimot ang asin no? Gusto sa Diyos na mahimot ang asin mahimot ang blessing. Mga na iplano sa Diyos sa itong kinabuhi. Okay. Padayon dapat pumalandong sa pulong sa Diyos. So, just open your Bible with me diha sa Deuteronomy chapter 28. No? So, ang rehigsoon, nga, okay, itong basahan ng Bible. Rehigsoon na. So, Deuteronomy chapter 28. No? Okay. Matun pa nga rin. Akong basahon. It shall happen
if you shall listen diligently to Yahweh, your God's voice, to observe, to do all His commandments, which I command you today, that Yahweh, your God, will set you high above all the nations of the earth. Wow. Oh. Sabi ni saya pa, huwag mahitabo nga kung magapatalinghog ka sa masing kamutun gayod sa tingog ni Huwa nga imo Dios sa pagbantay, sa pagbuhat sa tanan nga mga sugo niya nga gisugo ko kanimo nining adlaw nga si Huwa nga imong Dios magabayaw kanimo ibabaw sa tanan nga mga nasod sa yuta. Wow. So diri igsuon sa diha nga maminaw ta, no, magapatalinghog ta, no, sa masing kamutong Diyod, no, ingon diha, will listen to the voice of Jehovah your God, to taking heed to the all His commandments. So diligently to God, no, makugihon masing kamuton, wala maningkamot ka sa pagpaminaw. Kinanan ang imong paminaon pulong sa Dios, dili pulong sa tao. Muni ang mahitabo sa atong kinabuhi, no? Kay kung ato ning paminaon nga masing kamuton gayod ang tingog ni Huba o ang pulong niya sa pagbantay, sa pagbuhat sa tanan nga gisugo niya, nga gisugo ko kanimo nining adlawa nga si Huba nga imong Dios magabayaw kanimo ibabaw sa tanan nga mga nasod sa yuta. So mugi ni resulta sa mga anak sa sila dito, lahat man dito sa ato anak ta. Sa aso sa kinabuhi, maminaw ta pag-ayos sa pulong sa Dios. Jesus said, take heed what I hear. Take heed what you hear. No? Magbantay sabta. Kay basig dili pulong sa Dios ang imong mapaminawan. Kay kung dili pulong sa Dios, ayaw tumana. Ayaw buhat ha. No? Siguroon na to. Aron ang atong kinabuhi, super, super hayahay. Mahimot ang ulo. We are the head, not the tails. Ibayawon ta sa Diyos, itubuy ta sa Diyos, i-bless ta sa Diyos, i-prosper ta sa Diyos. Kung kita masing kamuton sa pagpaminaw, sa pulong sa Diyos o atong gikinabuhi. No? Giaplikan na to. We are a doer of the Word of God. Unya, the verse 2. Unya, all this blessing will come upon you and overtake you if you listen to Yahweh, oh, your God. No? Tanawa din eh. If you listen the voice of Jehovah, your God. Kining word nga Jehovah mo ni ang Diyos. No? Tanang panalangin, mahisod yet ang all blessings. Tanan na na. O kining tanang nga panalangin mo abot kanimo. Og mudangat kanimo kun patalinghugan mo ang tingog ni Huwa nga imong Dios. So niya naman ta sa New Testament, gilangkob ni Jesus ang kasuguan ni Huwa diha sa gugma. Love. Mana nga sa Old Testament, ang mga katawhan sa Israel,
dili kahimo sa pagbuhat sa tingog ni Jehova tungod kay ilalom sila sa kasuguan. Maningkamot sila nga makatuman ini. Muna nga halos tanan, puros palpak. Puros palpak. Muna hinungdan nga dili sila kahimo sa pagtuman nga masingkamuton sa tingog ni Jehova nga ilang Dios tungod kay spiritually dead ang tao. Bisag unsaog paningkamot sa tao, di gud nila mahimo. Kanunay silang palpak. That's why may ani si Kristo aron to fulfill sa tanan nga nasulat sa kasuguan. Bisang tudlok iyang gipulpil aron kita nga mutuo kang Kristo makabatunod kinabuhin way katapusan. Pinaagi lang sa pagtuo. Unya makahimo to sa pagbuhat din tungod kay wala mapakyas ang gugma sa Dios matud pa sa Roma 5:5. Tanawa. And hope maketh no ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. So wala mapakyas. No? This hope does not disappoint. Tungod ang gugma sa Dios iyang gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag niya kanato. See? Gihatag. Muna hinungdan nga makabuhat to sa kabubuton sa Dios tungod kay ang Holy Spirit nagpuyo na nato. Munang magayon ta, I can do all things to Christ who give us strength. Sa ila sa balahon palpak. Tungod kay walay Dios nga nagpuyo sa kasing-kasing sa tao. Bisan ganyan, ubang mga leader palpak. Apan karon nga panahon na dili na ta mapalpak. Dili na ta musipiat, because if we will acknowledge the Holy Spirit that dwelleth in us, He will guide us into the whole truth. Nana? Ngano ang tao mapakyas? Why the human race failure? Because they did not understand clearly what the Bible says. Kaya kung masamtan palang nimo, muni ang katarungan sa mga tao, mga leader sa simbahan. Nganong palpak sila, nganong masakiton sila, nganong problema sila, nganong naningkamot sila. Why? Kay ang ilang hunahuna tawhanon matud pa nila, we are in the flesh. Ni apatas onod giilad sila sa yawa. The Bible, you are not in the flesh if the Spirit of Christ dwell in you. Then awara. Ingon si Pablo, even though nga ni atas unod, but wala kita maglakat sa unod, nakig-away ta diha sa espirituhanon nga pamagi. No? We need to walk in the Spirit. Wala magingon ang Bible, walk in balance. The Bible told us, walk in the Spirit so that you will not fulfill the desire of your flesh. Hello. Makatuman ta sa sugo sa Dios karong panahon na.
Because we receive the Holy Ghost, the Holy Spirit nga nagpuyo na to. Jesus said, I will send the Holy Ghost, the Holy Spirit, and he will guide you, or he will teach you the whole truth, the half truth. Mo nang realidad. Galing kay ang atong mga leaders kani atong panahon na palpak. Tungod kay wala sila kasabot. Ang ilang pagtulunan puros palpak. Wala may subay sa Biblia. Kay when we get to heaven, wala na kunoy problema. Wala na sakit. That is a lie. Diri sa kalibutan, niabot na ang gingharian sa Diyos. So if you belong to the kingdom of His beloved Son, nakabaton kag kalinaw. Because Jesus said, my peace I leave with you, my peace I give unto you. Naa sa langit. Pero gidala na diri sa yuta. Sa'yo manapag-ayo nga, dito rata makabaton o kalinaw sa langit. Niyan na diri sa kalibutan. Kanang iyon ni Jesus, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Muabot ang imong gingharian diri sa yuta, matuman ang imong kabubuton diri sa yuta, maingon man dito sa langit. Naon sa man dito sa langit? Joy, diri sa yuta, joy, kung nabilong ka sa gingharian siyang bugtong anak ng mga si Jesus. No? Samtang niya ito sa kalibutan, doon natin joy, doon natin peace. Why? Kay gibuntog na ni Jesus si Satanas. Gihubuan na si Satanas siyang otoridad. Wala na'y gahong si Satanas pagpatay ni mo. Wala na'y gahong si Satanas paghatag ni mong sakit. Galing kay nga naman nga whole world do, leader sa tibok kalibutan. Gapalit magdambal. Why? Because the word of God will never prevail in their heart. Ang ni-prevail nila ang ilang ulod nun na pagbati. Mauna? Di na ito ipahimutan ang atong pagtuo. What Jesus said? Dumuol ka mong gikapuyan o gibutkatan kay papahulayon ko gamo. Ha? Kita nga nagtuon nakasunod na sa pahulay. Kay naminaw man ta pag-ayo sa pulong sa Dios. Sila wala makasunod sa pahulay kay wa man sila mutu, wala man nila ubanin sa pagtuo. Ang taong masakiton way pahulay magsigig agulo. Hello. Muna'y butang nga wagun makuha sa mga leaders. Ang uban mga leader mingon na kulto kuno ko. O tanawa sila nga naging kulto na nga tiklo man lagi. Ha? Na uban mga leaders nga, but man ang wali diya sa radio, hayahay. Kita din nagkalisod. Nagkalisod-lisod ka kay wa ka kasabot. Giilad ka ni tani. Unsa may purpose nga si Jesus miani sa kalibutan? What is the objective nga si Kristo miani sa kalibutan aron kita makabaton og kinabuhi? Managayaon, dili kalapay. No? Wa lang ta kasabot. Ang atong kaaway pildero na. Munang giingon ako nga we are fighting against the eternally defeated enemy. What James said, James 4:7, submit to God, then resist the devil, and the devil will flee from you. Kung naminaw ka pag-ayos sa pulong sa Dios,
what Jesus said, John 14:12. John 14:12, assuredly I assure you, the one who believes in me will also do the works that I do, and he will do even greater works than this, because I am going to the Father. Nganong makahimo ta sama sa ang gihimo tungod kay ang espiritu nga nagbanhaw kang Kristo, the same nga nagpuyo ni mo. Amen. Yes. Pagganin duta sa atong kinabuhi, munang makaingon ta, walay makalabaw sa kaayo mo, Jesus. Walay makatupong sa kadaku sa gugma mo. Muna, daku kayang gugma. Tungod siyang gugma, yang gibayaran ang tanan ato mga sala, pinaagi sa paghalad siyang kagalingong lawas dito sa krus. Aron ang tanantang mga sala mawagtang. Wala na! No more sin. No more death. Nganong daghang nangamatay, giilad ni taning. Matud pa ni Salmista David, I shall not die, I shall live. That is the prophecy for us now. Dili para sa iha. Kagibayaran ni Jesus ang atong mga sala. Pulipid. That's why we are complete in Him. That's why the Word of God, we are seated with Him in heavenly places, in the spiritual realm. If you walk in the spiritual realm, makita nimo ang kamaturan. No? Just open the Bible. No? Ano sa may ginawa sa Bible? Ephesians chapter 2. Verse 6 or 7. Ano awa diha? Chapter 2. Nga seated with him. Lisod sabton sa tao. Kung ang imong hunahuna, hunahuna sa manok. But if you have this, the mind of Christ, the Bible says, Jesus, we have the mind of Christ. Hello. Abugat-bugat na akong tudlo. 6 or 7 sa Ephesians 2. Oh, 6 yun niya. He also raised us up with Him. Sa manang rest, present tense, past tense. Jiboy. Humana! Humana kita gimana? Og gipalingkod kita uban kanya diha sa langit nung dapit. Diha ang Kristo Jesus pagkaayahay. Disud sabton sa mga tao na wala makabaton sa bala ang Espiritu Santo. Ngayon ka nakasabot ka anong masakiton man ka. Lisod sabton kini, if you will not acknowledge the Holy Spirit that dwelleth in you. Kaya naglakat kita sa flesh. He also raised us up. Kita usab, gibanhaw uban kaniya. Og nagapalingkod usab. Ogi palingkod kita usab uban kaniya diha sa langitong dapit diha kang Kristo Jesus. Bugat-bugat na ni. Mabitaw mayon si Jesus ang mutuog ka na ko. Dili mamatay perting lisura sabton kung wala ang Holy Spirit. Mga hinungdan nga daghan sa mga tinunan ni Jesus mibiya kaniya.
gawas lamang sa dosi. Ngayon si Jesus, mabiya mo ka na ako. Ngayon si Peter, Lord, asa mami padulong na naaman kanimo ang pulong naghatag og kinabuhi. Anawara. Lesod sabton, si Pablo nagkakuha. Si Pablo nagkakuha! Hello, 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 hello. Kung naminan pa mag-ayo, God will speak to our spirit, not your soul, not your body. You must know the voice of your spirit. You must know the voice of your body. You must know the voice of your soul. Ako'y classmate sa Bible school, una lang ko niya graduate. Usa siya ka Bible teacher sa Bible school, right? Pero sa niyang ipangutanan ako siya, nagsige lang may debate. E suod kayo may, nako, what is the voice of your spirit? What is the voice of your body? What is the voice of your soul? Wa siya katubag. Hindi ka katubag. You are defeated. Tinuod yun, na-defeat yun siya, gibiyaan niyang asawa, nangitaglaing asawa. Kay matod pa niya, bahala ko siya matod luwas. That is a lie. Gitawag to sa Diyos na magkinabuhin balaan because I am holy. Therefore, be holy as I am holy. No? Hello. Muna igsoon. Wa na si magpastor, wa na si magtudlo, kailain naman ang inyong asawa. Kaya ang leader sa simbahan usaray asawa, dili duha. Amen. Di ta kasabot. Abi ni igsoon. Dili madugangan ang pulong sa Dios, dili makulangan. What the word says, it will come to pass. Minaw ta. No? We have the mind of Christ. Nalibulo ka sa hunuan ni Kristo, tungod ka na minaw ka sa pulong ni Kristo. Kaya ang mga pulong na gisulti ni Kristo, dili iyang kagalingon, kung dili, gikan siyang aman, wala siya magsulti siyang kagalingon. Manang maminaw tapagayo. Dito magaminaw sa doktor, ayaw kaon na ni, muna imang buhag doon. Huwag ka maminaw sa pulong sa Diyos, muna ang imong kinawigi atay-atay. Kami nga naminaw sa pulong, wag yung sakit. Ang among lawas, mismo't kaligwan, kay doon may nagpuyok sa among lawas. Muna yung ang pulong sa Diyos, nabisan kining atong lawas. Na just open the Bible. Romans chapter 8, verse 11. And if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead lives in you, kung ang Espiritu sa Diyos nga nagbanhaw kang Kristo, gikan sa mga minatay, nagpuyo diha nimo. Nagpuyo! Then you raise Christ from the dead will also bring your mortal bodies to life to His Spirit who lives in you. Nga siya nga nagbanhaw kang Kristo, gikan sa mga minatay, siya usab maghatag o kinabuhi sa iyong lawas kamakay. May kamatayon, pinagi siyang pinaagi siyang Espiritu na nagpuyo diha kaninyo. Oh, hallelujah! Glory, glory to Jesus. Kaya nung lawas, mortal, may kamatayon, apan kaya nagpuyo man ang Espiritu sa Diyos nga may naghatag o kinabuhi sa itong lawas nga may kamatayon. Klaro! Nakakuha si Pablo.
Naawa ang mga apostolis ni Jesus na matay ba sa sakit. Gikuha sila sa Dios ng mga taas kayong mga edad. Natulog lang. Sa original translation, natulog. Wala mamatay, natulog. Kung tanaw na to sa original translation. Dili kay agoy, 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 patay. Tanawa, atong basahon sa binisaya. No? Na kay Bible, basahan na inday undo, aron ka dili mailad ni taning. Whether you like or not, we have our enemy, the devil. No? Mamani yung buhat, pagpangilad. Akong basahon sa binisaya. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa Espiritu nga anaa kaninyo. Nguning wala magkuha sa laing translation sa bugna. Aban, kung ang Espiritu ni atong nagbanhaw kang Jesus gikan sa mga minatay, nagapuyo ka ninyo ang nagbanhaw kang Kristo Jesus gikan sa mga minatay, magahatag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas na may kamatayon tinaagi sa ang Espiritu na nagpuyo ka ninyo. Tama ba? Tama? Lisod sabto ni. Kung wala ang Holy Spirit nagpuyo ni mo. No? O sige yun sa Roma chapter 6 verse 4 to 5. Yan eh, bugat ni siya. Therefore, we were buried with him by baptism into death. So may buti pa sa butana. In order that, just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, so we too may walk in a new way of life. Busa gilubong kita uban kanya pinaagi sa pagbaptismo ngadto sa iyang kamatayon. Aron nga sama kang Kristo nagibanhaw gikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa man maman usab kita angay nga maglakaw sa bag-ong kinabuhi. Hallelujah. Bag-o na tong kinabuhi. Kay gilubong na kuta ang kiniya na tong daan, namatay na, gilubong na. Nung sa verse 5, for if we have been joined with him in the likeness of his death, we will certainly also be in the likeness of his resurrection. Kay kun kita nayusa uban kaniya sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita may samusab sa iyang pagkabanhaw. Hello? Abi ni mo igsoon. Bugat-bugat ni kundi giyon mong iskwila. Una gayon sa Bible, gilubong kita uban kang Kristo. Primero, namatay ta uban kang Kristo, gilubong ta uban kang Kristo, nabanhaw ta uban kang Kristo, o gipalingkod kita sa langitong dapit. In the spiritual realm, kung imo na masabtan, in the spiritual realm. In the sight of God the Father, ni ba luba ka kinsa gilansang dito sa krus? The human race. Ngunang realidad, si Kristo yang gidala ang atong sala dito sa cross, siya way sala. He's the substitute.
Siya ang puli. Siya ang dala sa itong sala dito sa krus. Huwag nakita sa Diyos nga mahan nga ang ilansang sa krus mao ang human race. Ngunang iyo si Pablo, gilansang ako man kang Kristo dito sa krus. Di ni mo ni mabawaan. Kaya kung makuha ni sa mga Kristohanon, wala isip. We are more than conqueror. We are overcomer. Manang realidad. Klaro kayang Bible. Sama sa iyang kamatayon, ang iyang pagsabot ani sa mga tawo gyud kasabot. Nganong niyo si Pablo, I am crucified with Christ. Si Pablo ba nagilansan sa krus? Nakita ni Pablo in the spiritual realm that the human race was crucified on the cross. Hello? Kay usarata. We are one, that is the prayer of Jesus. Siyang punuan, kita ang sanga. Kung gilansang ang punuan, apil ang sanga. Kung gibanaw ang punuan, apil ang sanga. Kung ang punuan, gibalingkod sa langitong dapit, apil ang sanga. We are complete in Him. Colossians 2:10. So ako rin nakakuha ani. Nakuha na ko ni tungod kay doon ay gigamit sa Diyos nga tao. Si Mr. Kenyon. Hello. Nangita man ko sa kamaturan. No na. And you have been filled with Him. Muna yung ibang translation. But the King James, we are complete in Him. Who is the head of all principality? You are complete. So team abay, you are complete in Christ. Complete, complete. I am complete in Jesus. Hallelujah. Yes. Complete man ka na. Pasok ka sa lungan. Masakiton man ka. Ikaw masakiton. Daghan kayo gisulti ni Jesus ang mutuo ka na ko magahimo sama sa akong gimo. Hello! Pagkanindutan sa itong kinabi, walay lain makasatisfy sa atong kinabi. Only Jesus Christ, the Son of the Living God. We are also the Son of the Living God. Pagkanindutan sa itong kinabuhi, no more sorrow, no more fear. Wala na ikag-ul. Anong mag-uul man ka nga naman kay amahan nga really andam nga mutabang sa imong mga gikinahanglan. Matod pa ni Jesus, kamong daotang amahan, mahibalo gani mo hatag og mga maayong butang ngadto sa inyong mga anak. How much more your Heavenly Father nga muhatag gayod sa tanan niyang gikinahanglan. Maminaw ta. Dito man gaminaw sa tao. Di ba, Pastor, ang gamiton sa Dios ang tao man? Oo, ko lang iyang gitudlo na sa Bible. Niya kong nigawas ka na sa Bible. That is from Satan. Doon may, ang original gidoon ay padulungan ang tao, Satan. God. Sa dihan na kasala si Adan, unsay ni take over nila ang ilang five senses, morning science.
Muna hinungdan nga ang tao naglakat sa five senses. Muna ang mga tao maghimog larawan aron makita nila ang Dios nga ilang gibuhat nga gwapa. Dili gwapo mo lang gwapa. Hello. Kung ang atong pagtulunan sa'yo, masakiton ka, problematic ka, kagubot imong kaniabuhi. Pero tinuod nga Dios ang imong gialagaran, makabatuntag, peace. Jesus said, my peace I leave with you, my peace I give unto you. See? Kung gikapoy ka na, dumuol ka ni Kristo, dumuol ka mong gikapoyan, gibugatan, kay papahulayon ko ka mo. Ayahay dili. So, manimba tayo gisuon karong buntag. Arong alas 9 magsugod atong panimbahon. Sayo-sayo lang mo, okay? Puno-puno dito kayo. Muaw, puno dito kayo. So, dito na mo sa third floor ang maulahi. No? Di mangyod mabangbang, gabaha mangyod ang kalag. Nga no? Muliwat man ang mga member sa church, muliwat sa leader. Kung ang leader sige palit og tambal, ang membro labaw na. Kung ang leader diabetison, ang membro insulin. Kung ang leader gasalig support sa merkado, labaw na ang mga sumusunod. Pero kung ang leader nagsalig sa Dios, ang mga members mo labaw pang musalig sa Dios. Jesus said, it is enough. For the disciple will be like his teacher. Okay, tuluan man. Kung sige kaon, kami nga mga pastors, unami mo kaon, tilawan na mo kung lami ba ang pagkaon, ay hat na mo ni idolot sa mga karnero nga gutom sa pulong sa Dios. Kinala ng ipakaon, pure nga word, dili sagulan sa science. Kay masagulan nimo ang word, ang imong kinabuhi kalapait. Masakiton. No. Kung ang leader masakiton, ang membro labaw na. Muna ang conclusion gyud. May buntag kang LB Pidad, Rosalie of Shuma, may buntag. May buntag ni Min Valencia, may buntag ni Ben Binage Mule, Mila Jubilam, Tata Guno, may buntag. Lanilina Radong Melo, may buntag. Rose Dalos, Tata Guno, may buntag sa atong mga igsoon. Rosa Dalos, good morning, Rosie. Rosal Torres, nakalaban, mayong buntag. Mayong buntag ang Brad Yuyong, uban siyang pinakagwapan niyang asawa, si Dr. Hana. Okay, mayong buntag usab kang Mickey Angelica. Mayong buntag, oh, El, okay. Mayong buntag usab kang Sula Jubilan Lopez. Okay, salamat Margie Okun Itong, good morning Marlon, may baylo, may buntag. Alice Pidur Ramos, hello. Anabel Babaran, may buntag. Jennifer Mendez Tulayan, good morning. Aurora Gargar, good morning. No? So, may buntag. May buntag sa atong mga isoon. Hello, Emilia Pin Albarico, good morning. Salamat. No, Anabel Babaran, good morning. Ima Ramos, may buntag. May Pamisa, may buntag.
Joel Byron, good morning. No? Free kainoy noob, may buntag usap kang Raul. Good morning. Rosa Dalos, good morning. Salamat, salamat sa inyong kanunay pagsunod ng itong programa. Joel, Jimon Azarbalap, mayong buntag. Aner Carlura, good morning, Pastor. Bubi Gisi, Gisti, Lelok, mayong buntag. Aurora Gargar, good morning. So, igsoon, I will invite you to join our fellowship karong buntaga, diri sa Kapistrano Montalban, Montalban Kapistrano. No? Importante gud nga makasabot ta. Kay kung makasabot ta, pagkayaya sa tong kinabuhi. Yes. Kana lang gingon sa Colossians 2:10, no? And you are complete in him. Which is the head of all principality and power? Jesus ang ulo sa tanang puluan ug sa kagahom, mga gahom. Siya. Ngan kay complete man ta diha kaniya. Naiusa ta kaniya. Ang espiritu nagbanhaw kang Kristo disi mga nanimo. Muna bansay-bansayon nato ang atong pagkinabuhi sa kalibutan. Nga magkinabuhi ta sama kang Kristo diri sa kalibutan nga ang mga tao magsunod-sunod na do. No? Musunod ni mo kay nakita nila ang kahayag nga naani mo. Kasi may mukuyog sa taong masakiton. Kung ang leader masakiton na luuyog ka do, biyaan ka sa imo mga sakop. Ayala mo kasuko na go. Oh. Muliwat man yun kung ang leader wak-wak, ang membro kikik. Kung ang leader guwapo, ang membro guwapa o guwapo. Amen. Tinood man yun na. I believe with all my heart. Muinji taas ka kinabuhi sa kalibutan. Wala magdali pagbalik si Jesus kay gusto niya nga ang tao makabaton og kaluwasan. Dili niya gusto nga ang tao maimperno. Igsoon, higala, I tell you the truth. Only Jesus Christ, only the way nga makaadto ka sa langit, makaadto ka sa man, makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. Wala na laing ngalan. Landong sa kalibutan nga makahatag og kaluwasan. Wala na laing ngalan nga makasatisfy sa itong kinabuhi. Only the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Wala na. Ang Muslim, wag yung kaluwasan. Mahal mo mga Muslim. Sulayin ninyo si Jesus Christ, your Lord and Savior. Nakabaton kami kalinaw, kalinaw nga dili kahatag ning kalibutan. Mga saksi ni Huba, tuin niyo si Kristo nga Dios. Kay di gud mo makabaton og kalawasan. Mahal mo sa Dios. Kamupod sa iglesia ni Kristo, himo ang si Kristo Dios aron ang iyong kinabuhi dunay kausaban. Kay kung dili ninyo gamit himuon nga si Kristo Dios sa inyong kinabuhi, maulipon mo sa bisyo. Tanang klaseng bisyo naa ninyo. Because only Christ will change our life. Mahal mo sa Dios. Kitang tanan gimahal sa Dios. Wala siya'y pinalabi. Namuto siyang anak, may kinabuhing walay katapusan. Dili kay musulod sa reliyon. Religion cannot change your life. Only Jesus, when you Jesus allow to enter in your heart, your life will be changed.
wala na laing manduluwas. Sumala sa narikod sa Bible. Masa may kinu sa Acts 4:12? Ayun di ha? Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved, only the name of Jesus. No? Wala na ilaing makaluwas. Mingon ang magbalantay sa karsel diya sa Acts chapter 16. Gusto may akong buhaton! Oo, kagangyong Isus, huwag maluwas ka, palihog ko na. Sa Acts 16. What shall I do? Ha? Tuo ka kang ginong Isus. Aron ka maluwas. Ha? Nanguta na ang nagbantay sa karsel katugay giuyog niya ang karsel. Giuyog niya ang prisuhan. Sa dihan nagsugod si Pablo og si Silas nga nagdayeg sa Ginoo. Musay gayon diha. Sa Acts 16:31. And he said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Hallelujah. Walay laing manuluwas. Dili among reliyon. Dili ang ngalan sa among reliyon. Si Jesus ang makaluwas. Sa verse 30, yung sa ingon niya diha. Ingon. And brought them out and said, sir, what must I do to be saved? Sa verse 31, unsa akong buhaton aron kumaluwas. And he said, believe on the name the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Ug ang imong panimalay. Ngayon kayong tao ay mabot na magamot ang Father God. Salamat sa mga pulong ngayon mong ipadayang karumuntan ka. Salamat sa inyong pag-bless at ng listener. From the North Southwest is nabisan asa sila trabaho sa iyo. Ay, negosyo, safety ng kinabay, Lord. Ako itubuyan ako mga isun sa Word of God, Spirit and Life, sa lain-lain mga lugar, lain-lain mga naso, Lord. Salamat silang kinabuhi, ay mong gigamit, that you will use them, Lord. Hantong nyo, ikaw mawalik. Salamat sa mga buka nagatabon kanila, sa iyo mga warriors, injured na nagakural kanila. Nabisan asa sila, safety lang kinabuhi. Tungkol kay nga nagpuyo silang kasing-kasing. O Lord, salamat ng kabuntagan na magadawat na bubnik, bulawan o kwarta. Because we are blessed, all the blessing in heavenly places, and all the glory belong to your Father. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.